ang pangutana na ko, Pastor, bahay ni Sistore. Padayon. Padayon siyang Sa pangutana. panahon ba ni Constantino ba, Okay? tuig 321, Okay? ito nga asparog, yung balik na sa Domingo, ang akong putana, ang adlaw ang gibantayan sa taga-Roma. Ang imong pangutana unsa? Kung sa mga adlaw ang gibantayan sa taga-Roma, kay gibaling man ni Constantino. Okay, dagan salamat na Igzon. Ngani, ang kasaysayan sa Biblia. Ang word nga Sunday or unang adlaw or Gisoles, naana na before kang Constantine. Ang una nagsilibrar sa pagbantay sa mong adlaw ang mga Mitraism. Okay? Pero ang Mitraism, mga pinangga, nahimo siya nga minority ni anak nga mga puntuha. Kay daan na may uban nga gakip og lain-lain nga mga pagtulunan. Now, ang gitawag na to Constantine the Great, naa siya gitawag nga giklaim niya nga kakita ko siya pananahon o matod sa pananahon in hoc signo vinci, in this sign I will conquer the world. O niya naghimo din siya nga if-use niya ang gitawag og religion og civil. O padayon kay naghimo tag istorya igsoon. Now human niya na iya din gibalaod kanang imong giingon nga 321 ang gitawag nato unang adlaw or Domingo. Ang imong pangutana unsa man gibantayan kaninyo kaniadto. Walay lain igsoon nga gibantayan gikan sa kamatayon ni Jesus Christ mao ang adlaw igpapahulay Sabado, ikapito nga adlaw sa simana. More or less, no? 60 years nga nilabay nga mga katuigan. Human si Kristo misakas sa langit na atay mabasa sa balaang kasulatan dinhi sa gitawag nato og Buhat kapitulo 13 bersikulo 42 ug 43. Kung imong tan-awon sa chronological events sa mga theologian bisag asa nga denomination mismo pa sa Roman Catholic, mismo pa sa mga Protestant, dili sila mo argue nga kining mga pitsa more or less 60 AD, meaning to say sa isinta ka mga tuig ang milabay human si Kristo misaka sa langit og unsa man ang adlawa ang ila nga gibantayan. Okay, Buhat 13 42 ngadto sa 43. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw igpapalay. Bueno, gusto na ko i-correct. Dili 60 years nila baya, 30 years after, more or less 30 years after gikan sa kamatayon ni Jesus Christ. Basahon na ko pagbalik. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod adlaw igpapahulay. 43. Og sa pagkatapos sa tigom, so sa adlaw ipagpahulay, nagtigom sila. Pagkatapos sa tigom sa sinaguga, daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuan sa mga Hudiyo, mikuyog kang Pablo og ni Bernabe nga misulti kanila, miagda kanila sa pagpadayon diya sa grasya Dios. 44. Og sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay, hapit ang tanan syudad nagkatigom. 5 minutos ang nabilin. So sa ato pa mga pinangga, 60 AD, more or less 30 years gikan sa kamatayon ni Jesus Christ, na ay mga Kristohanon nga nag-observe sa adlang igpapahulay ikapito Sabado. So ang imong pangutana, before ni ana nga Domingo sa pagbalaod, unsa diay gibantayan sa mga Kristiyanos kaniadto, walay lain itudlo sa Biblia, mao ang adlaw ipagpahulay ikapito nga adlaw sa simana, Sabado, kung Saturday sa atong kapanahonan. Palapig zon.